karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Nagkasodagin ko din sa mansyan. Oh, yun pa. Ang babae, ana siya. Siya ka na nasa terasa. Magpakita pa ko niya. May punuan sa mangga. Magpasilipod ko niya. Hindi ako tungod sa punuan sa may mangga. Ani ko din mo tako. Magpasilipod lang ko din eh. Lilion ko siya. Di man ako siya maklaro. Basta, mukat ka tuloy ng mangga. Kapag no sa hangin na may dapat sa akong panit, muram akong naluya. Galain ka ang akong lawas. Ay, ikapon ko ganing akong liog. Uy, init anday ko. Maudaing halain ang pamati sa akong lawas. Oo. Salamat. Nagkapahimutan ako nining siya nga sa mangga. Na, maklaro ko na siya. Kagwapa niya. Ganong malipay man kung makakita niya. Anay lang ko din eh. Samtang uwa pa siya busod. Nagbawad ko kung matang magtanaw niya. Ganong kalit ng mikiat ang ako kasing-kasing. Huwag ko makasapot sa kukipati. Ay, kumusta naman ka to si Jeff dito sa sod? Kakita na ba ka siya sa babae? Hay, pastilan. Nga naman taon ng akong amo nga lalaki. Naunsa naman eh. May asawa naman unta. Patay sakpa ni Raon. O baa ang kawatan? Pastilan! Peligro! Mga langgam rida na kayo mo kasi sa may mangka. Pinakong tao. Gibati na akong tuka. Init gid ko. Resulta na tingali ni kagahapon nga nawanan ko. Musod na ko ng tataot sa akong kwarto. Piliyok na sa pang mga dahon sa mangka. Kadagang hulmigas din sa gipatungan kong sana. Kasakit mo maaktin ng hulmigas ha. Miigot ang sanga sa akong gipatungan. Mahugo! Oh, tao! Kawatan! Nagtarang! Niwasay pagmata mo! Doon ay kawatan! Karoon kang kawatan na ka! Unsa man tong nilagubo dito sa sod? Ay, kasakit si kusampot nga. Nabunag rin sa ubos. Mubarog ko. Salbahis kang kawatan na ka! Karoon ka! Nagdasig ka, hoy. Puspusan ko niya. Kini ang... Ma'am, sorry ma'am. Ang imong tingog! Sorry kayo. Saan magod nga. Nahayagan na siya. Oh, ikaw! Ha? Ikaw! Ako? Ikaw, Gyud! Oo. Ako. Ikaw! Imugihi ka pag ako na. Ikaw, Gyud! Ikaw, Gyud, James! Ikaw, Gyud! Ayaw na kong biyahe. Ayaw na! Gigakos ko niya. Nibako siya. Ayaw kong
biyahe. Ayaw kong biyahe. Mahal na ka. Ma'am, gakuro ka. Kainit mo. Gihilantan ka. Oops, nawad ang siyang parimot. Ma'am! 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 Kawatan! Kawatan po sila! Wasan! Ibutan ko siya. Mulagan ko. Ay, ay! Basta may ibang pusilin na ko. Tudlo! Tudlo, bang! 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 Ay, kawatan! Ay, kawatan! Wasay kawatan po sila! Pusila! O, sige, pusila ko. Tudlo! Hala, bang! Bang! Ay, wa man di ay Di man ko. tonte po sila! Oo. Ay, Hay, gukura, gukura! Hay, man, Pulpul sitong kawatan o Hay man tudlo binugha! Hay man tudlo ay pusila ko. Kining Pagtanong ba? O, kining Binugha tudlo na lang sa ko. Binugha na lang! Ato ara, nakalayat na gate. Ay, layat Ah. sa gate, wasay! Layat Ay, sa ko. gaya-ya ka Oy, lang, layat sa Hoy! gate! Hoy! Hunong! Gaya- Wasay ni! Wasay! Hunong Ikay ka, gaya-ya wasay. lang! Naong biya ni mo! Wasay. Sila kag istorya! Sila kag istorya ene! Di na to tabangan si Laura! Tanawa, oh! Ta! Unsa man di ay nakawat niya, ha? O sino kawat? Ah! Si Day Laura mo'y iyat ang kawaton! Ha? Siya Si ka. Laura yung kawaton! Mahimo niya na! Naunsa! Ay, kita yun kawasay, oy! Ay, Iyan kung- ang gisaplay si Day Laura! Ay kog libuga! Makawat na lang atong amo! Wasay Ay, ko. libog-libog diha! Ay, kung- Madana nag-alsahon ang idagan! Wasay ko! Wasay bitaw! Oh. Ibog tingali tong Day Laura! Da. Unya, di man kasulte mo ang kawato dalag! Ah, sa... Maayo gani kay akong naabtan! Ay, sa ato paripon niya si Laura! Aw, maingon yun, ana, wasay! Oy, kanindot. Oh, sa! Ay, tabi lang tayo ni. Oy, sigahon na to ato mga mata. Tabangan ni nato eh. Ay, oh, Wasa. day, Day Laura. doon ka. Anara magiday. Day Laura. Si Day Laura ang tawang nakuyapan. Maura ang tayo ni Dool. Wasay! Ay, Day Laura. Hala. Ay, rang. Ay, Wasay! gano Ay. ka, oy, gano ka. Ay, init kayo si Day Wasay. Laura, wasay! Pagkainit sa intaon, oy! Oh, na-overheat ni. Ay, gihilantan, oy, wasay! Ah. Ay, dali, Hala. danon tanig doktor kasi Hala. ginawa yung tatang istorya Hala, din na tuloy, gitigaling hala. baon sa pade! Hala. Gitigaling ba kumbulsyon, eh! Hala! Sir, kumusta man yung lakaw dito? Suda tong karaang mansyon. Dagan lang, Roberto. Oo, niya ni dagan ang bitaw ko. Pastilan, bagkilid na ba kayo? Ang ako lang, mga ligit na paingon dito sa obos. Magdalit na, Roberto. Kitingali, gigukot na nila. Ha? Naaan kong kawatan. Daan pagyog ko. Hala, managal lang yung tayo eh. Kay basig maapsan taog, maihaw noon tas taga din he. Ay, matod pa sa doktor. Taas yun kayo ang iyang hilanat, wasay. Naresulta na siyang pagpauwan gahapon. Dadahay man, doktor. Nano man in town, oy, dali man town ni siyang bakuyapan, oy. Kisa may di makuyapan na itong naligid-ligid man siya. Nagligid-ligid in town. Legend. Oh, mura in town tayo hop. Naligid-ligid. May gani kayo maigo ang yang O ganina nakuyapan siya tungod siyang hilanat. O na-pressure siya og maayo kay gibira ko to siya sa kawatan. Ay, Hala. mao. Sakto sab kawasay. Hala. Usahay mo bright man di ay kagamay, no? Hala. In town. Wasay, yun na, wasay. Ay, kung Oy, na, wasay. paminaw, oy, hain ang bata. Tuwas auto. Kaot ka Iuli auto. tong bata sa mansyon, oy. Kung kaot ka auto. Makatulga tong tarong kay basin masumpo ang tinubuan adto. Sumpo. Ingna lang ha. Oh. Okay na ang iyang mami, ha? Orang. Sige. Tawagan niya ko sa cellphone, ha? Kung sa imong toyo. Oy, kaman, oy. Kamo naman. Kamaon ka mo tubag sa cellphone. Ako, di ba? Ako ba? Oy, Kamaon sa ko mo tubag cellphone. ay kung sagite. Daw sa wasay ko. Samang ka, ay. Malipat-lipat man kuno wasay man ko. Na pislito naman tong green, ha? Sige. Sige. Hala. Daghan mo ning hala. Ay. Nagpiyong pa ang mga mata ni Inday Laura. Pagkabuotan, tanahon sa iyang naong. Makalagot yun tong kawatan na da. Di yun butang ang iyang kawaton sa mansyon. Si Day Laura yun. Unsa siya? Dato siya sa ila. Ay,
Si Day Laura. May buka na yung mga mata, oh. Day Laura, Day. Nang, hain siya. Ang kawatan, Day. Ay, wa na, Day. Abo nang gipablatir di wasay. Ug basin rong mga panahon na gipangita na runtos mga pulis ug mga tanod. Makalagot itong kawatan na to, oy. Kawaton ka niya, Day. Dili siya kawatan. Ha? Uy, unsa ko di kawatan, Day. Nagisapday ka naman gani niya. Nahikap ko siya. Nagakus ko siya. Nagakus ko siya. Unsa, Day? Siya si James. Uy, unsa gud tao naggisulti ni mo, Day, oy. Siya si James ng tirang. Ay, Ginoo ko, di balik naman sa kaangilan at ining Day Laura. Oy, doktor, ari-ara ang pasyente, Dok. Kay mi balik og taas ang hilanat niya, Dok. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!